Ang usa gyud sa mga hinungdan nganong nagpakatao si Jesus dinhis kalibutan, tungod kay himuon ta niyang mga igsuon, himuon ta niyang mga anak sa iyang langitnong Amahan. Lingi ay mong tupad ing na unsa man roy imong batasan, murag anak sa Ginoo. Ingna kuno na wara ba manglingi ay ang kasagaran nato, mura ra gitag tao sa atong paminaw, tao ra gitang ordinaryo. Ayaw oy, gipakamatyan tas Ginoo, giantusan tag maayos Ginoo aron lang gyud mahimo tang anak niya. Dili sayon ang iyang gibuhat ni Kristo, dili sayon, aron mahimo lang gid tang anak manunonod sa langit nya. Ato lang kada bang murag kumpiyansahan ra nato ba, tao ra gid ta, tao ra gyud nya, magtinaw ra gid ta nya, magsige pa gid tag rason-rason, saon man gud, tao ra man gud taon ta, pader, tao ra man ko, di man jud ko kapugong, tao ra man ko. Mao na ang nakaapan kay atong gi-highlight og maayo ang atong pagkatao, nga unta ang Dios nag-highlight naman untag maayo sa atong pagka sinagop nga mga anak sa Ginoo. Katubitang nahitabo diha karong bag-o diha sa may yate nga mga batan-on kaayo nagpinusilay nya, nangamatay gyud in taon, mga minor de edad pa. Kulang gyud sila sa pagsabot. Ang ato rong mga kabatan-onan kulang kay pagsabot nga ako di ay anak sa Dios. Dali kayong masuko, dali kayong ma-discourage nya, maghimo dayog mga buhat nga makalingaw nila, bahala na og yawan-on kaayo ang maong mga buhat. Kay ambot ang mga ginikanan, unsa sa kay inyong gitudlo sa inyong mga anak? Kinsa dinhing ginikanana be nga magsigig yung sulti sa inyong mga anak sukad pag-isuna hangtod karon nga kamo hinumdumi nga mga anak mos Ginoo? Taas kamot. Mayo na ini isa ginagmay. Oy, ayon lang kunyog ilara. Kasagaran gid nato, ako mong anak, tahura ko ninyo, sunda ko ninyo. Mao ginaysagad. Kamo mga ginikanan, ingna na inyong mga anak, ayaw mininyog tahura. Day, dong, ayaw mininyog tahura. Tahura ninyo ang tinuod natong Amahan, nga mao ang Ginoo. Ayaw mininyog sunda. Sunda ninyo si Kristo. Kay kung sundo ninyo si Kristo, ang tanan nga inyong pangayoon sa Ginoo, ihatag gid na ninyo. Ayaw mig sunda. Kay mga yawan-on sad mi. Ana. Aron ang inyong mga anak kamaong mutahod sa Ginoo. Nya kay ang Ginoo nagsugo mas mga anak, tahura ang inyong mama ug papa, di mutahod gina sila sa ilang ginikanan kay nagsunod man sila sa sugo sa Amahan. Pero di nato ipaila ang Ginoo ngadto sa mga gagmayng bata, ug di na ipaila na manubo ginang di kaila Ginoo. Na kamo mga ginikanan, kanang inyong mga anak, mga babay, tube-tuban dayon diri, gagmay pa kay galisod paglakaw nya, palakaw-lakawon nga nagdayapir. Sakto ka na. Ha? Nya tube-tuban, sabong-sabungan diri murag spaghetti nya, baklis ang likod, lakaw-lakaw ang bata nga to. Ngano mao man ay imong gipasulob sa imong bata sa mahasulan man gud na siya para sulubag si nina gud kay ngano murag kalimuotan ba ana. Unya ini kadako ana mao na na nga nagbaklis-baklis na anas publiko. Kay naanad naman atong baklis-baklis. Nya itudlo dayon, sige day, paninduta gid na imong legs, kana imong dughan paninduta kay moapil tag beauty pageant aron mo sikat ka. Ah, kuang-kuan sang bata, TikTok TikTok sad, oy ka nice, ka beautiful, Ka beautiful. Sige, ang ingong beautiful. Nganong beautiful man? Kay kamaong mo pakita sa iyang mga parts nga private. Nya tawgon dayog gorgeous beauty. Eh. Ano mo na perti sa nila kadasig anang maglakaw-lakaw anang entablado, apil anang kontis-kontis nga gagmay na lang kay gipanghapin diri. Nya usas mga judges ang pare. Sige sa gladok laway pare ana. Nya anak pa ka nas Ginoo. Ha? Nya karon kay na may social media, mga batanon kaayo, mga teenagers, daghan mang mo view. Kung magpakita ko sa akong private parts, pakita dayon aron makakwarta kay daghag mo view sa YouTube, sa TikTok o sa unsa pa na diha, Facebook. Nya like like din ta, daig-daig dayon ta. Ana, mo na naroy ilang gihimo ng negosyo ang lawas, labi na gid taon sa mga babae. Sa una, mura man taglainan nga, hala, nagbaligya siya sa iyang lawas, tawgon siya babaeng mubuglupad. Aon sa to? Sa titawagan na? Langgam nga mubuglupad. Aon sa amo lagi. Kanta ba ni Freddie Aguilar ba? Aon sa to na? Kalapating mababa ang lipad. O, kana. Pati nga mubuog lupad. Mao manay kanang atong kuan sa una niya. Murag murag tag lainan ba nga mao na iyang gibuhat, pero karon sus, daghanang gabaligya sa ilang lawas naa sa social media. Oh. Nya wala nas bayad, dili na nis bayad daugon. Unsa man ni daugon? Sa mo view. Kay kada na ay mo view niya, mo follow, naa na may kwarta nga mosod ngadto sa nag-display sa iyang lawas. Sa may na lang na pader kaysa ma-prostitute ta nga gamiton gyud ta. May na lang na kakwarta tag gamay kay ni agod ni kuan ni agod tay. Di ra ba na gamay? Usay mo milyon ba yan ang ilang income in one month? Oy, mo milyon oy usahay. Tungod anang ilang pag-display sa ilang lawas niya, ang sama na anak patas Ginoo o anak siyawa? Anak sa Ginoo. Ang atong binuhatan di na anak sa Ginoo, anak na tasyawa sa binuhatan. Muna si Jesus niingon siya, siguro gyud ko nga ang Amahan muhatag ninyo sa tanan ninyong pangayoon nga dili na ako maoy mangayo, tungod mo na ni ang kondisyon, tungod kay nahigugma man mo nako ug mituo man mo nga ako Dios. Nga niingon din siya, tinuod bitaw nga ako Dios, nianhi ko sa kalibutan ug karon mobalik nako ngadto sa akong Amahan. Kita sa diin man tagikan. Diin man tagikan. Gikan punta sa Ginoo. Iya tang gipakatao dinhi sa kalibutan ug kanindot unta kung moingon sad ta, karon mobalik nako ngadto sa Amahan. Ngilingay mong tupad. Inakanusa ka ka mobalik. Inaganahan na kang mobalik ngadto sa Amahan. Oh, daghan kay nato di ganahang mobalik. Ngano man kay na-attach na sa kalibutan. Magsige pa jud ingon, not now, not now. Kanusa man di ay. Ah, pagbuot las Ginoo. O lagi pagbuot maka des Ginoo, unya nganong not now man? Lord, matuman imong pagbuot pero ayaw lang sa karon, Lord. Ay, mga buangon. Kanindot dito sa balay sa Amahan, kanindot makigtipon tas atong Amahan, murag katong prodigal son, gakos taon sa siyang papa, kay purting lisura sa iyang nahimutangan. Karon baya, mura biya tag mga prodigal son, tungod ani ang itong pagsupak-supak, tanawa, lupig pa nato'y baboy, di ba katong prodigal son, ang baboy, di na mag-isa makakaon sa lawog sa baboy. Karon pareha ato dihang gipangpusil lang diha na naglingkod atong bangko niya, gipangpusil atong nangabot. Lupig pa'y baboy, uy, murag mga manok. Ah, pang-ihawon tanibi, ana, ana. Di ba? Ana naman ron. Nganong naingon ana man, ipasuyop magmayo. Sige naman sa ron, kabaha naman sa ning atong mga suyupunon. Nawawa biya unta ni kadiyot. Nahilom-hilom na ba unta ni, pero karon mura naman sad ni ambot di bagi kata mga lumos ani kay ni kuan naman sad, sugod naman sa tanawan niyo sa balita, dunay nasakpan pila na sad ka milyon, dunay na intercept pila ka milyon, pila ka bilyon nga drogas. Kusog na kayo. Mao na sa nahitabo niadtong unang mga panahon nga murag nagbaha. Kana sa nasakpan lang na, ang wa masakpi mas daghan sa tinud-anay. Kay may man kay na silang mutago, nay masakpan, sipyat lang gina. Pero ang wa masakpi, porting daghana. Mao na ato nang iampo. Mga ginikanan, challenge nato. Puy-i ang inyong pagkaginikanan nga Katoliko. Mao ra gyud makasulbad, go back to the family situation. Ang pamilya, ayaw mo pagsigig pangitag kwarta, mga ginikanan, pangita in taon mo Ginoo. Ayaw pagsigig hatag sa inyong mga anak sa mapalit sa kwarta og sa kwarta, hatagi in taon sila Ginoo. Tagai sila Ginoo. Tagai sila sa grasya o gugmas Ginoo nga wa mo base sa kwarta. Sige, lingay mong tupad. Yung na ipalit na lang natog slot ang kwarta. Diri na ihatag sa simbahan ang kwarta. Ayaw na dito sa inyong mga anak nga bisag unsay pangayoong gadget hatag dayon. Ana, tudloe sila nga muhatag nga simbahan. Ngano man katilingbanon man ang simbahan. Nya Diyosnon man ang simbahan. Kana bang mogamit kas kwarta para sa Diyosnon nga paagi, dili ipalit og armas, dili isuyop anang siyabo og mga drogas, dili ipalit anang mga imnonon nga bisag kaadlaw na mga batan-on siging inom-inom, nganong wa na may ning atiman ani nila, wa na may ni badlong nato nga mag-inom kaadlawong dako nya magpinusilay pagyon tungod kay wa sila matagaig Ginoo. Wa matagaig Ginoo. Ang ila na lang unsay gusto, wa na gyud. Luoy kaayo. Nya mga ginikanan siging pangitag kwarta para sa future sa ilang anak, pero nahatagan ka ninyo Ginoo ang inyong mga anak. Lipay kaayo mo nakagraduate sila sa college, pero nagdaka sila Ginoo sa ilang profession. Basig mo ending ra na nga mangurakot lang gyapon, mangawat lang gyapon diha sa panudlanan nga gipiyal nila. Kay wa lagi Ginoo. Di ba? Muinding ra na nga adtos kompanya, manag-away ra na tungod anang gitawag natog peers competitions, magdinautay, hangtod magdepresyon. Ang uban gani nangabuang. Naa man koy mga kaila nga tungod kay gibash og maayos mga peers niya didto sa kompanya, na ana gid in town. Wa kapugong, nag-nervous breakdown tungod sa kanang pressure ba, ana, bashing in the social media. Nya mao na mga professional. Basig mo ending ra na nga magpuyo-puyo kay wa gitay morality on sexual sa ilang sexuality, magpuyo-puyo, mag same-sex union. Nya mao din na atong tawgon og professional in the perspective of God's kana ganing standards. Dili oy. Unprofessional kay na sa matas Ginoo. Bisag kani pang nagwali nya magpuyo-puyo og kanang nga nagbilo diha na patay. Aw, og masipyat sad basin. Pero lagi na butangan na to Ginoo. Mao na dinhi kaning atong baligya-baligyag slot, mura ni siyag tiaw-tiaw. Pero daghan kay mga kinabuhi nga nangausab. Naiuban mo ingon ako, Father, di jud ko manghatag sa una, mangaway pagani ko. Pero karon, Father, sige na kog panghatag, di na sad ko maningil og utang kay naanad na kog palit og slot. Kanindot di ay, Father, maanad tag panghatag padung sa Ginoo. Nakula, kanindot ani god. Dili ni kabayrag sapi oy ang iyang transformation. Pero kanang wa gyud palit-palit, ah, kusmod lang naong ana. Eh, lingay mong tupad ing na naadik na kagpalit. Ing na kono, adik kagpalit. Ana, nya mayon gani siya. Oh, adik na kog palit oy. Ina, din ajud ka ana maimpierno. Kay ngano man muminos man gid ang imong sala basta mahimo kang manggihatagon, labi na gyud og ang imong pagpanghatag alang sa kaayuhan sa simbahan, alang sa kaayuhan sa katilingban. Nainiingon ako, "Father, diin man kag kwarta ang imong gipangtukod og mga balay?" Kay ila naman nirong gi-highlight, sige man tag-announce nga 80 na ka balay ang atong nahimo. Ah, sige sang sinuwatay dinhi, "Pader, akong balay trabaho in town ako mga naong sa dani ako malagi huwat ani patrabaho sa ilang balay, tuga-tuga magminyo-minyo, wara bay mga kasal ng uban nya human ako'y pabuhatos balay." Ngigagod ninyo, maghimon lang kog balay na ako og sa madre na aron himuon namong murag hermitage, no? Bitaw di no. Nako, kanang maong mga kwarta nga akong gihimog balay, di gid na ako. Partly nasa koy ako diha tampo, pero gikan na sa mga tao nga purting daghanang mga tao nga ning palit og slot adtong sitio. Tagpila man tong sitio? 100 pesos. Kisayunan mo ng 100 pesos, siging tampo-tampo, siging tampo-tampo, nakatukod na tag 80 ka balay, nga ang balay nila sa una murag bays, baboy, karon bahay nas tao, 80 ka buok, mag-average ang gasto nato og 40,000 kada balay. Asa man to sila mangitag 40,000 nga igastos para motukod og ilang puy-anan? Wa na gyud mahimo. Pero karon atong natukuran gikan lang sa tag 100 pesos nga nagsigig tampo-tampo. Makita nato diha unsa kanindot kung magsunod tas Ginoo. Makakab-o tag daghang mga butang. Kaning atong nahitabo dinhi, ginagmay-gagmay, gagmay-gagmay. O karon ang atong SBF dag, that is only 500 pesos. Siya rugwa jud kay 500 pesos nga matigom in 1 week or in 2 weeks. Nya makapalit na ka og usa ka slot. Ang impact ni ana dako kayo. Munindot ang katilingban ug ang imong kasing-kasing mahimong liwat sa kasing-kasing ni Jesus ug sa mga santos ug tawgo natang mga anak sa Dios. And anytime nga mawa ta ning kalibutana, diretso tang mobalik sa atong amahan nga dugay nang nagpaabot nato didto, nag-andam sa labing maayong puy-anan og labing dako nga kalipay nga way katapusan. Manindog ta.